Mga nangindahay'ng makatrabaho midagsa sa PESO Lapu-Lapu City nunot sa tulo ka special recruitment activity nga gipahigayun. Una niini usa ka locator sa Cebu Light Industrial Park kansang produkto mga wires alang sa mga medical devices nangita og moabot sa 200 ka mga production operators ug electrical engineers. Samtang usa ka libo usab ka mga trabahante ang gipangita niining usa ka overseas recruitment agency alang sa Japan, Hong Kong, Malaysia, Kuwait ug Middle East. Mga welders, farmers, construction workers alang sa Japan, service crew, food factory workers ug waiters alang sa Kuwait ug mga domestic helpers alang sa Middle East ug Malaysia. Samtang ubay-ubay usab nga mga trabahante ang gipangita sa usa ka dakong supermarket nga nanginahanglan og mga cashier, accounting assistants, company nurse ug store clerks. We encourage our job seekers to follow our Facebook page ng PESO Lapu-Lapu City, or you can just drop by any time of the day diri sa tong opisina kay almost every day po doon na po tayo mga employers nga mo bisita nato ug mohatag og mga opportunities for kanang jobs